Insaktong na po katuig sukad miigo ang bagyong Yolanda kundiin wala kini gipili sa iyang na maapektuhan niya. Lakip na kini mga social workers sab nga miresponde atol sa maong panghitabo. Usasab kini sa nahimong sentro sa pagbalik-lantaw sa pipila ka mga social workers nga nagtigom dinhi sa Sugbo. Ani ang report ni Alan Domingo. Bisan asa o bisan unsa nga panahon sa panginhanglan, apil ang mga social workers nga anaa sa atubangan aron maserbisyohan ang katawhan. Apan sa pag-igo sa Super Typhoon Yolanda, naharos usab sila ug ang ilang pamilya. Ang natampo nila sa public service gihandom atol sa ika-75 o Platinum Jubilee National Convention sa Philippine Association of Social Workers. Nitambong sa kalihukan ang maabot sa 3,000 ka mga social workers gikan sa mga LGU, government agencies o pribadong sektor. Pati po mga social workers namin, their families. So kami din po, mga victims din po kami ng typhoon. Giklaro sa kaugpungan nga bisan sa nasinati nilang pagsuway apan wa kini makapatandog sa ilang pagpangalagad sa nagkinahanglan. Gani, nang hinaot usab sila nga mahatagan og bisan ginagmay nga gahin gikan sa kagamhanan sanglit ang ilang operasyon gikan sa kaugalingon nilang panudlanan ug sa mga nagpakabana nga katilingban. Sana makita nila what they cannot see, but siyempre ang puso ay hindi nakikita. So ma-feel din nila na siyempre as a leader, we're very far from perfect, but ma-consider nila na we're doing our best. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.